Hingpit na nahimong bagyo ang low pressure area nga nakiroon sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nasigpatan sa gilayon nga 2,325 kilometers east sa Eastern Visayas. Kung makasulod na kini sa Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules sa gabii o Huwebes sa buntag, pagkatawgon na unya kining Bagyung Ferdie. Matod ni Engineer Jomer Eclarino, weather specialist sa Visayas, nga bisan pa man kung minus ang tsansa sa mga bagyo nga mulanfong apan pakusgo nini ang hanging amihan nga musangpot sa kusog nga pag-uwan ug dagkong bawod. Ang epekto sa pagkusog sa hanging habagat posible nang masinati sugod sa Miyerkules. Sa gabi baka sa Huwebes sa buntag ug posibleng mulawat o gale warning ang pag-asa sa kadagatan sa Kabisayan. Ang mga nasinating pag-uwan karong adlaw matod sa pag-asa resulta lang sa mga localized thunderstorms. So padayon ta mag-monitor kini mga highly identified na mga flash floods and landslide prone areas o kini mga sasakyang pandagat because nakita nato ang moderate to rough na sea conditions o at times very rough sea conditions.